Bayo butad kaya ko tanan. Daigon ang Diyos niining malipayo panaglimusa alam sa pagsaulo sa stewardship Sunday. Uman sa kalipon sa atong Ginoo, mubarok kitang tanan o padayon ng makila ng Diyos mao ang nagagunit sa atong mga pinabuhi. Akong inaabi-abi ang makatusap o diha sa alan sa atong Ginoo ang kalilaw atong maanggol ng tanan. Usa na lang ka simana ang atong ginapaabot o mauna ang atong annual Thanksgiving. Sunod, Domingo, atong iusahon ang atong mga kasigtasing sa pagpasalamat tungod sa pagkamaayo sa atong Diyos. Maayo ba ang Ginoo? Maayo ba ang Ginoo? Takos ba siya ng pagpasalamatan? Maong kita ginaawa ngayon to invite our friends, neighbors to come next Sunday to witness our Thanksgiving and to our God. Alam sa pagpahigayon sa atong mga buluhaton o pagpangandag sa atong tinuig o giniusa na pagpasalamat, humanan mo niya sa ito ang pagsimba, ipahigayon nato ang dude aron na mabarog na ang mga poste o maandam na ang tanan alang sa ito ang construction sa CEN building. Nagkapasalamat ka sa itong mga eksikunan na kumatong nakita na sarado na din na akabak pagayon kininapit. Ato kining palikamutan uban sa tabang sa Ginoo na ma-fix na kini o kung itugot sa Ginoo na this coming Sunday mahayag na natin na ang area bisan first voting lang ato kanak na ihalan sa Ginoo. Salamat sa atong magugihon ng mga eksunan na nagakumit sa ilalang panahon alam ni at usap ginapasalamatan ang pagpahigayon ng aron nga aduna na'y temporary nga sarado ang atong simbahan. Atong ginapasalamatan ang kabugi o paspas na pag-responde sa atong Church Council Officers headed by our chairperson. Aron na ma-ensure nato nga mga gamit din sa sulod sa simbahan safe. Maong salamat kayo sa maapikon nato ng pagliho alam sa kaayuhan sa templo sa atong Ginoo. Sa sunod ng Domingo, ang atong pagsimba magsugod kini sa 7:30. Tungod kay atong nakita na ang kaigam sa panahon, medyo ni taas-taas na ang temperature nato. O aduna kay whole day na activity sa sunod Domingo, maungas gikan sa meeting sa Church Council, giaksyonan ang atong Thanksgiving service magsugod o 7:30 in the morning. Onya ang uban pang mga activities in the afternoon, ipahigayon kini. Susama sa championship sa basketball o kung makapahigayon na usap ta o indoor na basketball o uban pa ng mga activities patula alam ka na itong tanan. Ang ato ang preparation alam sa ato ang fellowship lunch, usa kini ka-patlak.
diin atong gina-encourage ang matag pamilya, matag paninalay, na dunay malipayo kasing-kasing na buod mo paambit sa ilahang gasa resources alang sa ato ang fellowship lunch. Dito, kung inyong napansin, adunay Manila paper na adunay na initial ng mga menu alang sa ato ang lunch, no? Karong Thanksgiving. Si bisan kinsa mabuod pa muhalan na ay bulletin din ha na available. Ato lang isulat kung unsa ang atong musulaan nga dadon kung unsa man ang atong ihalad. Aron na ito ang Church Council aduna na guidance as to unsa pa ang i-prepare aron sa ato ang mga pagkaon. No? Kini dili pinungsanay. Kini walay balibaray, no? Tanan-tanan dina-encourage kay pagpasalamat kini. Kung unsa ang ato ang mahalad sa Ginoo, mahalad nato kini nga malipayo. Okay? So kanat ang ato ang mga concerns, no? Mga pagpasalamat. Birthday sa atong mga kaubanan, sa atong mga kaigsuunan, karong na simana, sila kini Marvin John Durubuan, Mary Ann Lorenzo o ni Aris Rencotan. Naamag din ni ato ang mga celebrators, ato inahabyo, ito, at ang pagpinan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Kung adunay mga paghangyo nato, ipalihog lamang ipahibalo kini sa atong mga opisyales o sa atong pastor. Atong ikalipay ang pag-donate sa usang ka AKM58 na microphone. Wala gibutang kung asa gikan. Ang Ginoo maoy magpadalagin kaninyo sa inyo mahigugmaon ng pagtagad sa atong iglesia. Inyo nakita ang panginahanglan sa atong simbahan o diha sa inyong mahigugmaon ng paghalad ang Diyos at iyang pagkamaayo magpapanalangin pa kaninyo sa magandaan. Alam sa tanan, aron na magiyahan kita o adunay malipayon na pag-participate nato sa dagan sa atong liturgy, nag-provide ka ang liturgy niya sa atubangan para aduna kita'y reference sa mga responsive readings sa atong mga pag-awit. Gituyo na ito kininga, daghan-daghano na aron na tananta adunay kopya sa ato ang liturgy. Atong ipadayon ang pagdayig sa ato. Come, let us praise God together in the company of His gathered people. Everything He does reveals His glory and majesty.
Our God is full of grace and mercy, and His righteousness never fails. So come and worship all you who revere the Lord, for reverence and awe is the foundation of true wisdom.
Brothers and sisters in the Lord, the demonstration of God's forgiveness has been shown through Jesus Christ, who died on the cross. He died for us, and He shed His blood to cleanse us from our unrighteousness. And with this, through His words, I declare that God so loved the world that He gave His only begotten Son, Jesus. And whoever believes in Him shall not perish, and definitely will receive everlasting life. Receive the forgiveness and rejoice in the presence of our Holy God. Thank you.
ang katampis sa pakikinabi kanimo. Angay gadili namo pakyaso. Makalakaroon o unyan angay na among sa ulugon ang imong presensya. Ang katampis na higayon alam sa pag-ampo kanimo. Gamhanan o maluluyon ng kaabahan. Among ginasaulog, ang malipayong panaginusa, tungod kay ikaw ang nagaluwas ka na. Ginatugod di mo na mahitabo ang kanakuta o kanamo na nagahilang kanimo. O kanamo na imo mga tinawag ang tanan na hitabo tungod kang Kristo Jesus o kining tanan maayo. Walay ang nagapakitabo sa among kinabuhi na wala ang nagahalang o mga pagdulutan o kabaguhan ka naman. Busa sa tingog among ginapakabot kanimo ang among mga pagkasalaman, ang among pagsali diha sa imong gahod, ang among padayon ng pag-inan na ikaw ang Diyos na dunay kontrol sa kalibutan. Sa among mga kinabuhin, ikaw, puro Diyos, ang nagahatag o iwan o giya na nagtanan. Nagaangko kami alam sa makakusang na niyang naging duyong iining pagsimba ka nun. O Diyos, adunay nagkalain-lain ng mga concerns na among itipigan sa among kasing-kasing. Kamalakan, pagpangduhan-duhan na nakahatag ka na akong kalisitanan sa paghimong ng mga desisyon. Kahatlo, tuon sa mga kalamidad na nagapaghitabon sa among paligid. O Diyos, ikaw ang maghahatag o lakdag sa matatapusan na tanang nagapaghitabon at dunang kinikumo. Aron na ang tanan makahinundong o pagdayon na magagupot kanino magkailang na ikaw ang Diyos gawahan maluluyod sa nakalan. Nagaangkong kami alam sa atong pagpaalo sa tinuig na pagpasalaman. O Diyos, ang kalaugan niini anaang kanin. Nagahayop kami na ikaw ang magpanalangin sa Church Council Officers sa matang panimanay ang kinarepresent karon. Diha sa among commitment kanimo, ikaw, O Diyos, ang maghahatag o kusog. Ikaw ang maghahatag o kadasig ka na tungod sa kadaugan sa among pagsalunod. Amahan, nagaangkong kami na ikaw ang maghatag o giya ka na aron na masahulog namo ng madalugod ang inuwing ng pagpasalaman. Nagaangkong kami na ikaw ang padayon na magagumpay sa tanan namo mga paminahanglan. Is it Iglesia? Is it matang individual? Nagaangkong kami kanino nga ikaw ang magapanalangin sa among preparation mukhang kaaway dili gayon makahatag ugdaman ka namo
kay ikaw nagatabon kadalok sa imong pagpili duho. Panalangin ang among mga kaigsuunan nga anaa sa mga balatian, mga kaigsuunan o mga panimalay nga nagaatubang o mga pagsulay sa pinabuhi. O Diyos, ang kalipon namo, ikaw na. Busa ayaw itubod o amahan. Kapinaagi iniing mga buta. Maluya kami talan. Ayaw itubod o Diyos na ang kahadlong mahoy magkakotrol ka na. Hinoon, buhatol na kini na puso. Aron magpadayon kami ngadto sa katumanan sa tanan na among mga panunggalon uban sa imo pagbiyak. Padayon kay bless ang among mga birthday celebrators niini na semana. Ikaw o Diyos ang magagrat sa ilang mga requests kinabuhi. Ikaw ang padayon na magagamit kanila alam sa imong mga buluhaton. Sa bisan unsa man na paagi, ikaw o Amahan ang magalit kanila aron matuman nila ang ilang mga pangalan diha kanila. Bendisyonin bisan pa o Diyos ang padayon na panangkamot sa matang panimalay. Sa kulangan ispi, sa imo padayon na pagpanalangin kanila. Sa Lorenzo Construction, sa Ford Way, sa Tatlois Lidos, sa tanang mga panangkamot, sa hatchery, sa mga tindangan, sa among mga trabaho, sa tanang paminabuhian o Diyos. Ikaw ang magdibisyon sa tananaw mga panikaw. Sa among mga estudyante, ipahilayon sila sa mga panalaman. Kabisan pa sa ilang padayon na pagtuon, ikaw ang mag-iwan kanila sa mga katalaman. O ilang ngayon lumasin natin ang kadauban na imo ginaandang alam sa mga usap. Abli ang among mga mata sa singkasing karoon. Pinaagi sa pagpatalik mo ng Diyos sa imong mga ulo. Bindisyone ang imong iglesia, ang tibuok United Church, ang tanang mga pastors, ang tanang mga katawan nga imong ginagawa aron sa pagsangyaw sa imong mga ulo. Padalangin kami among lauman ang tuwag sa tanan ng mga paghangyo. Ginaagilaman sa matamis na ngalan sa Panginoong Hesukristo, among maniluwas. Amen. God answers prayer in the morning. God answers prayer at magdala og dugang alana
aron na kung mahurot na ang lana sa ilang sugat, may ikatubil pa sila. Ang mga dalaga nga maalamon, nagdala usab sa ilang mga sugat o nagdala pagayod og dugang na lana. Tungod kay nadugay ang pamanulod, nagduka o nakatulog silang kanan. Sa tuwang gabi na may misinggit, aniya na ang pamanulod, dali ka mo sugata ninyo siya. Ang napulog ka mga dalaga, namahon o giandang nila ang ilang mga sugat. Unya ang mga dalaga na danghag, niingon sa mga maalamon, hatagi kami sa inyong lana, kay kapalungon na ang among sugat. Apan mitubag ang mga maalamon, dili mahimo. Kay kung nakagan namon kamo, managsama na kita na kulagon sa lana. At to na lang kamo sa mga tindahan o palit o alam kaninyo. Sa paggikan nila aron mo palit o lana, mausap ang pag-abot sa pamanakunod. Ang lima maalamon na uban kaniya sa tumbira, pagsulod na nila, gisiraan dayon ang kultahan. Pagkataon-taon, niabot usab ang lima ka mga dalaga na nipalit o lana, o nanawag sila, Sir! Sir! Pasudla kami. Apan mitubag ang pamanakunod, wala ako makaila kaninyo. Unya miingon sa Jesus, mao kana ang hinungdan na kinahanglan gayod nga mangandam kamo, kay wala gayod kamo masayod kung unsa ang adlaw o oras sa akong pag-abot. Ang Dios magamanalangin sa iyang mga puno. Nahimuot ko gamay
tungod kay una, ang gigamit ka term ang maalamon kung ang daghan. Gituyo na po na dili kini basahon sa English tungod kay diksat kong ganahan sa term na ginagamit ang 10 virgin. Muna yun na po, Bisaya lang. Kay kung ako ang mahuman, inyo na po the 10 maidens. Apan virgin mang yun ang gigamit na term. Mauto, nag-ingon ko, pag-abot niya sa simbahan, Bisaya ang akong basahon. Kay sigurado ko, nga dili mauto ang term. Apan medyo kakuyaw man po sa kandidate. Ang lima alamon, ang lima damhag. Makadumog tagpuno ang damhag kung masipyat ta. Ingnon ta sa atong mama, o sa atong papa, o sa mga higala na islay, damhag na. Wa na shoot ang bola, damhag na. Unya, napay-turn na atong gamiton. Balaan mo oy. Kani ang mga ulong na atong madumog kung nanasipyan ka. Mga kaisunan, aron na ato gayon kini nga masabtan, ato usang hubaron unsa ning mga termino na atong nadumog dinhi. Kaning mga napulo ka mga dalaga nag-represent kini sa simbahan o sa ginganian sa atong Ginoo. Ang maong pamanunod or ang groom ginarepresent niya ang ikaduhang pagbalik sa Ginoo or the second kami. Unya, ang mga suga nagasimbolo kini sa atong pagtuo. Unya, ang extra dalana or oil mao kini ang nagasimbolize sa good work na nag-accompany sa atong pagtuo. Okay? And then diha niini giproclaim sa Ginoo ang urgency, ang panginahanglan nga ang tanan na tao gikinahanglan andam na sa iyahang ikaduhang pagbalik. Mga kaigsuunan, adunay tutulog ka mga pahimangno ang maong parable o ato kini nga pamalandungan niini nga bunta. Damhag o maalabon. Nakatuwa ba mo nga mga damhag nagapangandang sa the same as with the maalabon. Parehas silang duha nagapangandang. Only nga kung ang damhag rakalain na doon. Lagi na nga na doon. Only that, kaning lima na mga danghag. Parang nangyayako. Danghag yun, no? Sige, danghag na lang. Kamabay na sulat. Gapipaya sila ng pulo. Ang lima, alam na lang. Lima mag-alaman. Kaning danghag? Hinaan na lang kamaya patilig sakit. No? Kaning mga danghag? Nayandang. Pero kay danghag man, pula. Dili enough ang iyahang preparation. While, kaning mga malamon ng mga dalaga na handa o perfect ang ilahang pagpaganda. So, niini karong nabuntan ang una na pahimangno sa parable sa napulo ka mga dalaga, we must be prepared. Kisa may naandang na adunay lino pinahita mo ito. Wakta kasagan, no? Wakta kang andan.
Kabisis pilahan, magpa-train o safety. Na kung ano na yung kalamidad na umabot, mo niya ang buhato. Pero niabot ang kalamidad, nagdinanghag ang tanan. Imbis nga, muadto sa puntahan, mudakwo, kurunsa pa nga din ang buhato. Mana? Nagkinaganay, nagkastampi, o kumukunsa na lang. Okay? So, ang pagpangandam naa sa kadungay. Apan ang tinuod na andam kung naa na gayon ang inapakandaman, andam yun siya. Di na magdagan-dagan or kung unsa pa. Una na pagpangandam na ito, sigurado ba na ang atong ngalan naasa listahan sa simbahan, magutanan sa tanyana. Naa ba ang atong ngalan na lista? Ikaduha, na lista na ba, aside na naanabili na lista sa libro sa simbahan, na lista sa ta sa libro sa kinabuhi? Imanin kini, pwede ba na malista ka sa libro sa kinabuhi o waka na lista sa listahan sa simbahan? Murago, nagtagag ka na o dakong gante na pag-usana. And then, ang tubag posible is no. Waka na lista, masa ka na fold. Sabot, gawa ka na lista sa libro sa kinabuhi. Miingon sila, Ani Pastor Roy, di ba yan ang simbahan ng makaluwas? Mapunta ni Ingon. Apan timan itini, kung ang lampara nagasimbolo sa pagtuo, unya ang oil nagasimbolo sa good work, how come nga ang imong kinabuhi inubanan sa pagtuo malista o ma-acknowledge kung wala ikay grupo na nasalihan. Kaduha, bantayan nato kini. Kaning mga danghag, actually, dili sila nangawala. Apan sila ang mga demonyo. Unsa may role di ay sa lima ka mga danghag na babae? Ilang gitintang nga mo share ang lima ka mga gialamon? Kagahin kung bibi sa inyong lana ang mga lamutay ni hangtod buabot ang groom. Apa na mga gialamon ninyo sila? Nge, dili ni. Palit mong inyo kay kanina mong lana enough lang na makasurvive hangtod makaabot ang room. Buong pasabot mga kaisunan, ang ayaw mapapatasan ang good word na maoy manifesto at dunay lingon na pagtuo di na transferable. Di na makopya. Di na pwede mamingon ta. Ikaw kay butan man ka. Kung lamang, mamalamami sa iyong kabutan, no? Dili ka na mahitabo. So sa ano pa, sa pag-ingon nato din that we must be prepared tungod kay ang tanan na atong pinahimo din ilagnit mo birama nato padun or pahilayo sa presensya sa atong Ginoo. Mauli na ako gayon na bantayan, ignorance is the number one factor kung ngano mahilayo ta sa presensya sa Ginoo. Bisan pa sa mga disgrasya, bisan pa usahay kung unsa man ng mga precautionary measure na ginaandam kung wata na hibalo ni ini, definitely, madisgrasya ta. Definitely, madisgrasya ta. So, ang ignorance ngayon,
Apan ng mga magialamon, mga maalamon ng mga dalaga ay baluna, ay dili na ni pwede. Ako usap kini i-connect, when it comes to accounting or sa paghusay sa tubangan ng sa Ginoo, di ba kung ni pwede na i-appeal ni mo? Kailan ba ako si Ali? Wa ako nag-iingon na po sa tuwa na din sa kalimutan kung ang taga-commission on audit mo at to, ingon ni mo nga, kailan ba ako si Gobernur? O niya, mo recommend niya na si Gobernur kung maregular ka o dili, sige, magsaka ni kay Uma, wala ko kay trabaho. Apan diha karon sa paghusay sa Ginoo individually, ang matag usa tawagon o maghusay at umangan sa Ginoo. O dili na kini papaborpabor pa nga mo ingon kita. Kailan din ako si pastor? Papabayan ako, pastor. Bana bayan ako, pastor. Dili kini maka garantiya. And on the other side of that truth, mingon sa ang Ginoo, pastor, higala man nga din mo, ganun ba man siya naluwas? Wa na yun mo tambagi? Pastor, asawa man na din mo, ganun man nga siya na may naluwas na ikaw wala? Delikado ko sa dalan, no? Mauni, nagkikinahanglan, mamandang ka, o ganang atong ignorance, mawagtang na, pinaagi sa kaalam sa Diyos. And only, na maako na ito ang kaalam sa Diyos, pinaagi sa pagbasa sa iyahang mga pulo. Klaro ba ni ini? So therefore, katong pagsulay, pagpintal sa mga dili maayo, sa mga damha ng mga dalaga, nilagang iyo, sis, paghatag po itong lala. Kaya kung nihatag ito sila, parihas sila na mahugdan kung pag-abot sa room, dili na sila makasunod. This is how this parable works. And this is how the way Jesus presented the truth when it comes to His second coming. Those who are pretending to be ready are not actually ready by heart and by faith. But those who are really manggialamon o naa ang kaalam sa Diyos kanila, andam sila. Huwabot man ang kapagtay o wingon sila. Ang Ginoo na ang bahala. Apan ka na ito. Siyempre, tingnan kita. Uy, tago dito. Uy, kawas. Uy, kung unsa dagan lumasa ang imong kinabuhi. Sa dihan na balataan na muna ito na video ni Atras ang tubig. Ang dagan na ito sa unang-una kay Mami. Kung mag tsunami man, ang ginaingon nila dapat 1.5 kilometers away ka sa baybayon. Ang kapag huna-huna ay 7 kilometro ang among balay gikan sa baybayon. Layo-layo punya kung muabot ng badlas ng tubig ang diyan sa kalsada ang wagi niya mahubas para na. Ang kapag ginahuna-huna. Apan kung mga inundong ko sa mga movies nga din ako natanaw, nakita na kung paano ang tubig ni banlas sa dagkong mga building, nakaingon ko, huwag itay lusot ni ini. So, kung sa may maayo na kung atong mauni ang atong ginaingon, Lord, kung sa man ang mahitabo, ang akong kinabuhi,
dia lamang ka ninyo. The preparation must be in outward form and inwardly. Outwardly and inwardly. Unsa man dinhi? Una, by having our lives, kinahanglan natin tayo suga. Naa yun dapat tayo suga. Unya, kung naa na galing ng outward na preparation, diha makita ang obedience. Kaya ang obedience is an outward form of preparation. Obedience. Unya, ang outward na preparation is faithfully reading the word and attending the service for the Lord. Simpata, nagbasa sa walang kasulatan o nagahimo kita sa pagbubutol sa Ginoo. Okay? Nagahimo kita sa pagbubutol sa Ginoo. Ang inward na preparation nato, kay we must be prepared inwardly by having oil in our lamps. Why pulos may mula para mahalo kung why gas? Sa mga ngayon ko yan, mitsa naging itong lapad ba? No? O niya, kung malubas, bahala magkaanobos ang ilong, basta dako ang halya. Basta, sigurado, nga naagyod kanunay gas. O niya, kinsa naman ang makaandang ini. Kung paminaw na ako, suway ang papabor, ang mga ilipado ng dagbay natin makasurbay. Nga naman, kaya mga ilupado, andang kaya na sila kanunay, tagsinakulay ng asin, kaya naniguro na sila kapasig mahutan. Posible, gada na sila gas dito, kung nagtinero na ilang gas, kaya naligurado na sila, base ito niya mahutan. Nilatasan na ilang dinamos, karong sigurado na dadahan sila sudan, nga isagol dito sa ilang laukoy. Sa ilang mga dinindin. Unya, maniguro na sila na they have enough for the coming days. Kumpiyansa mo na mga Ilonggo, Bisaya, oy. We live by faith. Ang Ginoo na po na nag-aandam ni Ili. Kahit sa may kaon na ito, the Lord will provide. The Lord will provide. Kailang advance may lokado. The Lord has provided. Mas advance doon sila. No? The Lord has provided. So sa ito pa, bantayan na ito that in preparing for the coming of the Lord, nga diha na ito ipanayag, dapat inward or outward, andam tanihini, bantayan na ito that even if we have that lamp, pero kung defective ang ato ang lamp, ay magdelikado. Kinahanglan, sigurado na ito, na pagtuo na ato na angkon, dilini pagtuo, na bitudlo lang sa uban, na dali lang usap, mahanaw. It should be grounded on the word, the kind of faith, sasama sa pagtuo na naagyod din ni nakabase, nakaangkor sa balaang kasulatan ang pulong sa Ginoo. Mauni na it is obvious that many Christians are allowing their lives to go out. Many do little work for the Lord. Many do not faithfully attend worship services. Many give so little of their self, their time, and their resources for the Lord. Mauni nga, gikan kagalihan dito sa sunshine, nakaagin ni Kapilya. Ingon ko, uy, nanubra ang mga tao sa Kapilya. Siguro na lahat nung sa lino, maong nalimba. Huwag may problema sa ato, kaya magagamit mo, ingayon na yung katatagahan.
Subit na ina nga lahat lungta sa linog kay nanin bata. Kay regular naman ni ngaingani nga ang simba. So sa ato pa, wala ka kamumban na nanin bata kay delikado na ni. Pag-abot niya sa paghusay, sigurado ba ka nga nalista ka diha sa libro sa kinabuhi? Mga kaigsuunan, timanaan nato kini. Kaning pulong, we must be prepared. Andam naman gilta, pero kailanong ni abot man na kinaparandaman, wag yarong tanaan na. Napatay post kay Ingon, Jensen is not ready sa mga kalabidad nga maabot. Ingon, pagayin na to. Ay, daghan pa kagdamon si Jensen. May unta akong pariha sa Israel. No? Mention na lang natin ang Israel. Basta tanang tao din na nakabalo na lang sila. First, na magtingog ka na ang sirin nila, alarm nila, kabalo na sila on what to do. Ikaduha na tingog, kabalo na sila, manakay na sila sila sa kanan, ato na sila sa kanan ginaingon nila na lugar. Nga, kung mabot ka ng bomba, hindi sila basta-basta nga maigo ng mga matay. Dahil kita, di ba, kabalo ta ka, basta kagadyensan ka, na kung na-alarm si Rin na ingani, kay balo na ka, nga na-ay tidal wave or tsunami. Wa, may ingani ang alarm pa din sa Jensen. Maglipo pa magani ka sa alarm sa ambulansa o sa ambulance o sa fire truck. Parehas ka sila o layura? Layura, no? Layura? O parehas ka? Kung saan ito? Bumbero o ambulansa? Okay. Unya, ang mga bata kung sa eskwilahan, ginapadako, halang sige mga kapadako kung naabay yung mga seminar o kung sa orientation. Ni Lino, ikaw, nanagal sa nangyari, na yung dakwo, madahan mo pagdakwo anak na Lino na ni. So, sa sako apa? Wag niya ako. So, sa ako pa, di ano naman sa abadhan. Sometimes, we do the safety orientation for the sake of orientation, but not by heart. Kung wag tayo na huna, that this will save us in times of calamities. Na ang atong tinuon ni ay na pagtuon sa pulong sa Ginoo, mauli ay ang maghatag nato o assurance o kampanita na kung abot man ang Ginoo, pwede na ta na muingon, and I will dwell in the house of the Lord forever. Kay ang pinakasakit na part sa story ni ini nga kabuntagon. Niingon pagbalik sa mga danghan. Posible na ang nabaka sila'y gas na napalit. Imposible. Kana kung ano na'y 24 hours na nagabalik yan. Pero, ulahi na ka. Maulahi lang ihapon siya. Unya, base sa istorya, pagkakataon, ihapon ko sa panglima ka mga dangha na dalaga, na may palit o blana. Kung nanawag sila, sir, sir, pasok na ni sir, ano ni sir? Kapan dito ba ang pamanhunod? Wala ako makailan kaninyo. This is the most painful na part sa story. When we come into the presence of the Lord, and diha yun sa namong nato isulti sa Ginoo, nga nag-ingon ka, Lord, ilagay ako nito. Kaya ningon nga ito kamang pastor, namana ang Ginoo, ginawa ko teka ba yan, Lord? Susunod ako, Lord. Kapag ningon ang Ginoo, wa ako
Dios. Kay dili tanan nga nagasinggit, Lord, Lord, maluwas. Sa tanang mga parables ni Jesus, iya itong gitudlo kanayo. Sa ingon siya ang ingarian susama sa magpumbas. Pilalang naluwas ato, duharap. Sa the parable of the sower, dito sa ingon niya ang parable of talents. Kinsa rin dito'y maluwas, duharap ko ang isa, tagak. Sa parable of the ten maidens, lima lagsan ang naluwas. Lima ang wala. Ingon pa niya din niya sa lain na teksto, niingon siya, kay mabuto niya ang panahon. Duha sa galingan, isa ang mawala. Duha sa idaanan, isa ang kuhaon. Isa ang kuhaon. Unya, ikaw ang nahabiling. Unsa ay matikon niyo. Nindon Pastor Luke, kay mag-reunion na na dito sa kaimayahan, unya, unya magkita na na dito. Pag-abot kaya dito at tanahibalo, kung magkailanay kabata. Kay bagong himaya, bagong presensya, o bagong kinabuhi. Nga mauman gani na ang inaingon, bisan pa ang imong igsoon o imong bala o rasawa, di na nimo mailhan pag-abot ko niya dito sa himaya. Bago ng kinabuhi. Kaya aron na maiwasan, na inahanan ka sa himaya, pagkakita nimo sa imuha ang asawa, bala, igsoon, nga nakakaan ko sa impyerno, di na ka masakitan, kaya wak na ka. Sakit niya. Ikaw ang nagaantos, makaila ka, umiingon ka. Mahal, be, hani, tamo din ni itabagi ko. Muli ni pabaka, pili na. Kaywa na ka. Kung dili na ka, makatungog pa sa ubang pingog. Kung dili, ang pingog lamang sa Ginoo, kay suunan niini nakabuntalon ang parable sa napulo ka mga dalaga nagpahinundong kanato ng atong pag-andam siguraduhon. Siguraduhon nato na kini naka-angkor ngayon sa tama na prosedyon, sa tama na pagtuo aron na tumuabot man ang panahon. Sigurado na kita anaa sa atong Ginoo. Sulitan ko ang pamutalan. Igsoon, andam ka naman. Tutuki ang iyong tapan. Ina siya, andam ka naman. Ang tuba, naman sa instruction. Kung naay mo sulti, andam ka na ba? Ang tuba, sasa. Mahalo ko kayo kay mawagin lang yun eh, akong ginaingon ba sa pamayas dyan? Ito knows. Ginaingan ako sila. Mga estudyante ako sa customs. Kamu kay workforce man mo, paginamit mo sa instruction. Kung sa kanyang isulti, sa proctor, sundon yun na. Aron na sigurado, pasar. Pag-ingon pa lang na to, okay class, get one half crosswise. Sir, one half, hindi may yung bukid na yun yung masama. Sir, one half, okay. Baka pwede ko ringon, yung right yung name, gigi sulatan na. Pagkakita na ako, mamana na ilang ginahimo, gigi na yun ako. You write your name at the bottom part of your paper. What na? Kaya nasulat na sila dahil dito. Madam hal sa ilang.
Wagyan ka malinaw. Ina, balik mo kapan andam ka na ba sa pagpamahuli? Andam ka na ba? Asa ang Tuhan? Asa mo tayo tabang alto? Maulitan? Ready ka na ba? Or regal ka? Wag pa kung kaandam. But, the word for this day, are we all ready to meet our God? And the answer is always, yes. I am ready. And, I am excited to enter into His kingdom. Why? To what right? It's because I am a child. Oh my Father, and as His children, we have the right to enter into His kingdom because we are His. Kita, iyang mga katawan. Atong papakan ang Diyos na atong mga na andan na upasulod ka na ito. Mayong buntag o himaya na they shall not appear before the Lord and his temple. Every man shall give as he is able, according to the blessing of the Lord your God that he has given you. No matter how much and how little you have to give, the Lord calls us to give what we can based on our ability. When you give, you are blessed to return. God can work miracles to give us a small offering and promise us to secure for all your needs. Thank you.
Thank you for everything. Thank you for all the blessings that you have given us, Father God. As we bring our offerings to you today, we give back to you for the abundant blessings you have given us. May our gifts be acceptable in your sight, Father God. Blessing and glory, we stand on thanksgiving, honor and power and strength. We come to you, our God, forever and ever. In Jesus' name we pray. Give of your best, O God, Master. Behold the strength of your youth. Through your soul fresh flowing heart, O Lord, into the mother for fruit. Kadasi, kadagaya sa tanan namong mga
diha sa among mga kadugatan niini nga semana. Kanimo ginatugyan nawo ang tanan. As we stand before you, we dedicate everything unto you. Use us mightily, O Heavenly Father, and in your presence and in your promises, we will all stand firmly. Encourage us to be always faithful in all that we do for your kingdom and for your glory. And now, O Lord, be with us as we go and do this work together. Use us as light to many and to this darkened world. Use us as strength to those who are weary and to those who have lost hope. Use us mightily. And now, brothers and sisters in the Lord, depart and expect that the blessings of God Almighty will abide in you and forever be upon you, today and forevermore. Amen. And amen.